atong tawagon ang pinakahuling kabit. Pasok, ising! Babay! Mga kasawsawero at sawsawera, ang bagong isyo nato karong buntaga kay ang iyang bana na ay tulok kakabit. Ato ning susihon, di na tamo atong barangay, di na tamo atong mga demanda-demanda. Ato ning taatubangon, nawong sa nawong. Welcome to Face to Face! Face to face. Face to Face! Face to face. Face to Face! Face to face. Face to Face! Ayan, atong tawagon ang legal na asawa, siya ang nagreklamo karon. Tawagon ito sulod na, Rosalie. Ayan, unsay problema nimo? Lingkod dara ka na may bangko. So unsay problema nimo na gusto nimo i-share dire sa face to face? Miss Carla, naitulo ka mga babae nga dili gitsuraan. Giilog akong bana. Oh my god. Kasi nangilog po ka. Wala ko. Di man kay itsuraan man ko. Dili mga itsuraan, giilog ang akong bana. Pangutana ana nganong nangita og lahing Antay lang na babae sila, mo mga asawa. Basig na kay nagkulang pug ka. Nagtrabaho ra ko. Tapos nibilangkad na sa lain. Ikaw daw. So Imo na bana. gi-invite man po namo itong mga babae na pero ato sa Ako sa atubangon ron. Atubangon ko na. Oh, atubangan mo face to face, Oh, di ba? gani. Oo, gani. Di man ni tulfo na magtawag. Asa na sila? Na akong tawagon hulat na sige. misis, ha? Kalma lang misis. Ha, bantay lang na ron. Oh, kalma lang kay ato pa ni susihon kung tinuod ba jud. Sige. Kay basi dili day tinuod niya nagpataka ka, ibakasuhan pa ka. Nalabi akong amiga. Nga gibilangkaran sa duha ka mga dili gitsuraan. Ay sige tuon ang mga chismis kay basi Bantay dili lang, tinuod. Ayan atong sudlon. Patawagon nato ang giingong kabit. Giingon pa ha, dili pa sure. Pasok sa lume. Kani? Kani? Dili. Why? Why? Kani? Kabit ko? Mo ni. Mo ni. Kajut lang ato sa isang interview Lawas hon. mo sa Continuo kumbana. ba isbog diri gamay. Karungan nagbaba niyo. Huh? Hilong-hilong. Gamay na. ka sa bangko. tayo. Sa lumi tinuod ba jud kabit kasi ang bana. Dili to kabit. Di man yung kabit. Kabit ka! Kabit ka! Ikaw mura ka kwaknet, kabit ka. Sige! Di man lagi ka musungkol mo. Kabit ka! Natakron. Dili to kabit. Actually, we're dating 16 years na. Sa iyang bana. Yes. So ikaw ang legal. Yes, Ikaw I ba? consider myself. Basig misunderstanding lang ni Miss. Ano magud siya? Wala gid siya nakatry uyab dati. So pag uyab na mo, ano kung nakita man ako ni siya. Ano ko kinsa man uyab mo siya dili ugangan daw niya. Yung day ka ugangan po. Ano ko? Dili na tinuod! Ako ang legal ng asawa! Sige, sige, sige. Why? Na, Na! na. Kuntuan na diha. 17 years mi nakuban. Kamu 16 lang mo. Pila edad sa imong uyab? 28. Kung 17 years mo niya, 28 siya karon pila tanan? Pila mo? Pila. 1, 9. Night pa mo nag-uyab siya, bangbuang ka? Bugo po ka. Ha? Ano mangingon mo ka mga bata? Kuritang minors na ha? Halagpa ni si Carla diha. Di na, ay, ginoo ko. Tama na. Ako sa dami dire. Ani na lang. Kay naman po siya giila pang kabit na isa. Kabalo ba ka ana? Na tulo Dili daw. lang ito ang kabit. Daghan mo. Tulo daw Mga mo bigaon. kabuok kabit sa bana nimo. O saon niya na, kami man si Kuyo Permente. O gani no, maupod ako nag-wonder gani ko mao gyud gipangutana ta mo. Sige, gusto ko na may balang sige nang Unsa ba jud na kagwapo yung mga mister no? Para na po niyang naong. Ha? Para na po niyang naong. Kamira man po nagsinabtanay. Ato na lang tawagon. Okay, ang giilang ikaduhang kabit. Ato nang pasudlon. Chocolate. Pasok. Bye! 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 Sabit ko kay Tama na! Kabit. Tama na! Kabit ko Wala ako host. Gaga host ko. Amiga ka. Amiga ka. Tama na. Amiga. Kalma na. Palingkura sa lingkod. Kalma mo. Kalma mo. Abi man akong amiga ka. Magkakagdaw na patulpul. Pisto-pisto. Di ba si Tulfo mo? Si Carla ni. Carla ni? Oo. Magkakagdaw. Mas baga ka now. Jut lang. Ganorin. Magagdaw. Kalma lang mo. Ngano na baga manignaw na mao man ni ang illegal. Kamu kabit raman mo. siya. Ako ang illegal. Miss Carla. Nganong ikaw na Nagkasal mi. Nang ay yung kapilis. kasado. Kamu kasado. Kasado mi. Ikaw mo. Death certificate ala. Kabit po ni. Kabit pod na. Kabit ko? Tulo mo ka kabit. Kabit po siya. Kabit ko? Tanaw pareho mo gnawong. Sige ha. No. Ana sa Miss Carla nga amiga man niya na barkada man ito. Ay, friend, jud Tinurin ako ay lang mo. siya. Hulog yun Na. ko. Na.
close. Dili ta close. Pero barkada Amiga lang, mo. amiga lang. Di lang close. Dili kayo, dili Ah. kay close. Hamaw po. Okay naman po. Di ay nakabiton niya imong bana. Bigaon kay na. Mas bigaon kayo. Ha, atik ba ka nga mo ato to sa balay makhatod-hatod kag sudan pero kung bana na imong gipakaon. Wow! Agka-nawong. No revelation. Bagga ka na ng sinigang pa iya nga walay asin-asin. OMG! Ikaw ang Gaba gaba. po Kaan ko. Eh, lami man pod. Lami man ikaw nga po di siya okay raman. Bagga kay oh, naong. Pero wala ka kabalo na naitulo ka kagit. Wala ko kabalo. Misunderstanding. Wala ko Ay, kabalo nga kasadi ang kabit sa Wala kong bana. Ay, nag-card dita close. Pero tinakong pagmaya, kung bana day gipatulan day siya. Baggag na. Bagay kay kaay. Kasi mo kamot og tai eh. Ay, kalma na, Mrs. K. Basig mga ano lang ni misunderstanding lang ni tanan. Ha? Ikaw po. Awar ko yung mga naong, parehara mong naong tulo. Kulang pa ni, napay isa ka kabit. Napa! Katong di yun suraan. Oh my God. Atong tawago. Kinsa mo yan mo na di. Ah, Ano na lang. ano? Para maliwanagan tatanan, atong tawagon ang pinaka-latest na kabit. Ha? Napon di ay. Naapay isa. Parehara po niyog nawong. Atong tawagon ang pinakahuling kabit. Pasok ising! Bye-bye! Mapay pagkabit. Mapay isog ka oyo. Kabit mo puro! Walay legal mo no! Pagkakag na mo ha. Kaya, interview! Interview ako! Para magkabalog itang talan! O sa may gusto niyo interview? Kapit ka! Kabalo ko! Kapit ko! Lago diri! Ako sa Mrs. Kalma lang ha. Kabit mo Pagkakag na tanan. mo. Kabit mo tanan. Away ang mga Pati kabit. ikaw kabit. Hindi kabit nga namasahiran ko! Anong kabit? Wala ko nagkabit, namasahi ko! Ano masahe din? Wait lang, misunderstanding eh. Kasi nalibog ko. Misunderstanding. Kabit ba si ang bana? Kabit Ang ba? original mauni. Tanawang Ako! nawong. Pagkakag na mo! Tama na, Mrs. Mrs. Tama na. Mrs. Tama na. Wala ta lang! Tama na. Kadali lang! Bunog na kay nawong ang liga. Muna, paan man, tinuod man Sige, asawa. kabalo ba ka na naitulo ka kabit og naay original asawa imong bana? Ako ang original! Ako ang original. Ako ang original! Hilom So, ungon. ano na original lang ka? Sige Sure. daw! Istorya ako, ano na original ka? Ano na original mo? Sige Ako mo ang maatog sexy. kuan dikla. Kasi may murag Carl, istoryahan ni Carl. kisa may nangalos siyang sa tong Carl, upat. istoryahan! Sila Sige, tanan. hindi mahusay karon nawang. Kisa mangalos siyang sa tong upat karon. Ah. Kisa dilo siyang. Kisa may ginao, kisa ilusyon. O kisa ilo siyang mao ang legal. Mo ginatira Oh, ko. ako! Ako. Ginatira ka sa Ginatira nawang. ako. Ginatira ka sa nawang. Hindi, sa ano? Carl, istoryahan na Carl, para ano ni Carl? Ano man, Kabalo ko dili ka ni asawa. Kaila ko nimo. Saan ko? Katikista ka. Uy, ayaw, gamit ang mga inanadya. Kaila ko nimo kay dagakon. People change. Carl, usay may istorya ni mo anak Carl. O, Dili, kana. ani Sige, ha. ikaw hindi Ani nakabalo sa- ka. Siya ang gasto, siya ang gasto. Istorya sila ka! Wala akong bana. Napobre kay tungod sa imong ilong. Na, giparito ka. Bati kay nagnaw sa una. Una. Ilong. Parihara tagnaong yut. Mo gani. Pero kajut lang ha. Ako di ko makiglalis. Carl, istorya Carl. Sorry na gadi di ba? Ani lang ha. Ano wala mo kabalo na tulo kakabit inyong bana? Di usa pagkawak balo na siya nagpuyo, sa imuha nagpuyo, sa imuha Ang nagpuyo. akong bana nagauli lang na og Wait Domingo. Domingo. Domingo kay nagtrabaho man na siya. Ay Mo ko sa. dyan dito mo dahil na dito dahil na siya yun sa ay ingon lang gud niya sa ako magbadyong Kasama kay mo, oy. dito mo dahil Ay, tama na. Ako ang legal. Hagdan ko. Carl, Tama na. padluan na Carl. Hinaykan ko na ron Carl. Kasi Carl. Carl na. Tama na. Kajut na ani na lang ha. Kay medyo O sa mo advice. libog man jud yung story. Ayan nang lakaw na po na itong mga attorney ng mga legal Asa na advice. sila? Asa na sila Carl? Nang lakaw na sila gikapoy sila sa inyong ani na lang. Di man jud mo mga hitsuraan upat. Sure. Oo. Pareho mo jud So si bota na mo Carl. Pagbati na lang mo, pag-peace na lang mo. Bati na nagnaong daan. Ha? Dili bati na na. Pag-peace na lang mo kay pareho naman magnaong mga Sige na, misis. Carl. Oh. Okay na ako, sagot ko na Carl. Pero Oh. ko. Kunya sa Okay ra parto pala. ato na lang ipakita yung lalaki. Sige. Ha kung hitsuraan ba jud na or Sige, di. ano na lang Carl? Pag-peace na lang mo. Kay gusto mo Ano ba- man di ba Domingo si Imuha? Oh. Sabado Imuha. Oh. Biyernes Imuha.
imuha kay Thursday. Ana na lang. Yeah, ana Sa na lang. remaining days. Nga ang remaining days Imuha? na good. Imuha? Sa kuha. Char lang, ay dili uyo, di na po na. Gas imuha na. Di na po na crush yung bana. Tama na. Tabit ka kar. Tabit ka, Carl. Tabit ka kar. Tabit ka kar. Abangan sa sunod sa face to face.